Pok, istambay sa talito po ko. Asa man? Dito sa po ko, magpaulay sa ta, kanang naik kahoy. Ay, katong istambayan to sa una. Sige, gunit. Ala po ka, diri. Ay, nagsadot. Oh, dire kung pasabot. Ay, dira, adim di pasabot, dedot. Pok, sakita sa untir ko, koy. Ala po, kalimot ka po. Iba, dire, may lumbana ni Kibi. Ha? Tama na. Oo, dito may nagasigasya si Kibi, oh. Ay, dito ano? Langan, ang magirom, dito kita si Kibi dot. Ganda siya. Absent na yung bachelor. Layo daw kay Biya. Alam mo na makaapas ka. Kaya ka nagbiya ba? Dungog mo ka ito. Borito ni kayo. Pero po, natumbang na siya. Langan, ang magirom kayo. Ikuha na ako ito. Breathe. Ay, kuya, puno ko. Uy, kada, tublong ang bike dot. Dili ko kayo, bantong yung sakay-sakay kasi mo ha. Mau ba, di pre ka, kabalo. Dili dire, tudlanti ka. Ay, lele lang. Dili ba, tudlanti ka bike, dili ba? Dili, oo. Nga, basin, di ko mo nag-break. Dili sa, di ko nag-break. Lalagi. Amigo, break kayo ta. Anak, break tayo ta ka, amigo. Sige, bantay ka ha. Alinas ka. Ay, pag madlog mo kapakoy. Ay, gadlog, bunitan, mantaka. Prince, beta. Sikad lang. Bunitan, mantaka. Sige, sikad. Gamit na lang. Sige, sikad lang. Oo. Oh, kami, bilhin mo ulit pa. Anay ba si TV, bay? Kamagiro na kunig sa moto. Tawa po, sa titigil po! Pok! Lo! Ridot! Buwangan! Ridot! Ayan, manin mo! Ridot! Nga, wala mo kay. Ibo yan, manin mo po! Ridot! Suri! Itoy, ang kapag prince to. Suri, kidot! Nabot, hindi sige, bet. Kuro! Musta? Uy, napansin sa kuha. Pakta na may bike kikibi bike. Terus ganang dagan ba? Pok, saman, nalam juga yung bike. Pas ganay tagbike. Kaya na mong bike. Grabe, wag ko natagambay. Alek! Ay, di mo lang tatigyap, ane. Plaster rin. Kaya ito lang siya ng tamagiro. Tamagiro ka. Ngay mong bike, may brake. Yan sa kasipok sa kong bike ba? Pagtuon niya, wak na brake. Pero, klaro, ilan na yung kasanilas na damage, anig ba? Sige, plaster na mo. Sige na, nagdang-istorya. Sige na. Pa, awa pa. Lindot yung akong lulaan pa. Asa naman imong bike? Ano pa? Nagkambyo ng kibi. Imong bike gikambyoan nimo anang kariling? Kuha ato, mawala na pud. Bantay lang ka. Kuha ato dito. Kuha ato. Kang papoy, kagwapo. Giunsan mo ni pag gwapo. Kuha ato dito, kuha ato. Giunsan mo pag una-una. Bike nimo giilisan mo ng kariling. Kang papoy. Sige, ako. 1, 2. Gabe, saan ako ang bike? Anak ni Papa. Saan ako ang bike, di? Hindi na, Dib. Maglumba kami ba? Yay, di na yung bike, di ay. Dib, niya, Dib. Marising pamilipok ba? Eh, lagi Gabe kaya nasuko na si Papa, kiba. Oh, no. Daro. Buka, ay. Mag-racing kung pamilipok. Ano, mawi mo yung kagaritsok. Uy, kiriling mo naman, Kev. Kiriling. Lidot, kiriling man niya. Lidot.